Paglimpyo sa mga poste o kable sa kuryente haduol sa mga dagkong sementeryo sa Mandawi City, gitrabaho ning nagkaduol nga kalag-kalag. Atong sayran sa report ni Nico Sereno. Sa daan Bibi Kabahog at tubangan sa mga dagkong samang sa Mandawi City, nagtrabaho ang taga-Technical Infrastructure Committee. Sugod karong si Manaha, kinang-gitarget nila nga maputol ang makaraan nga linya nga wa magamit ug mabugkos ang mga kable aron limpyo tan-awon. Sa maong dapit nagtapad ang upat ka mga dagkong sementeryo. Ipahuman yun karon nga week. Kani nga straight. Kani nga straight kay para sa kalag-kalag ba. Sa gawa sa sementeryo, may mga gipintal na nga mga markers nga gipamutang. Alang kini sa mga manindahay ug magnegosyo atol sa pagdagsa sa mga tao. Sa sud sa dakong St. Joseph Roman Catholic Cemetery, menos pa kaayo ang mga tao. Pipila ang nangunay na pagpanglimpyo, pamintal ug pag-andam sa lubong sa mga mahal sa kinabuhi. Miasikaso na sab sila sa pasuga, tag 350 pesos para sa Nobyembre 1 ug 2. May pipila nga sayo nga miasikaso niini. Nakanangay tao. Masayoon ba? Para way tao, way linya. Gilauman hinuon nga sa musunod pa nga mga adlaw mas mudagsa ang mga tao sa semeteryo. Doon na mga signages o mga abiso nga gipang plastada alang sa mga mubisita. Sama sa schedule sa mga santos nga misa atol sa Nobyembre 1 ug 2. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.